Mabungahong kagabhion mga igsoon before ta mga tulog mamalandong sa ta sa makadiyot sa pulong sa Ginoo. Kumusta na mo diha? Ako nagaampo kanunay nga namos mayong kahimtang, maayong panglawas, gitagbo sa Ginoo yung mga panginahanglan ug labaw sa tanan duol mo sa Ginoo. Amen. Kaya kung ning balik-balik mga igsoon magunsam nang naa nato tanan na itong mga bahandi ning kalibutan, mga material nga butang pero layo tas Ginoo. At the end of the day, ang atong relationship ni Lord may magmatter. Amen. So tonight mga igsoon ako i-share ninyo mubora ni. Anyway, shoutouts ta ng mga OFW diha Namo sa kong prayer. I declare that God will bless all the works of your hands. Tanan mga followers and mga avid viewers and listeners, mga subscribers, labi na sa ato ang YouTube channel katong mga nag-subscribe. Salamat kayo. Namo sa kong prayer. Okay? So tonight igsoon na ako'y basahon ring a verse kay kuan man good kanang akong nabantayan nga kani siya nga sala common karong mga panahon na unya mura bitaw og disregard ra ni sa uban nga normal ra okay ra ni mosabot rang Ginoo, no? So unsa ni nga sala mahitungod ni sa pakighilawas nga wala nalipay ang Ginoo. Naday nga na pastor naa matud pa sa 1 Tesalonica 4:3. Okay, 1 Tesalonica kapitulo 4 versikulo 3 hangtod sa 4 or hangtod sa 5. Ingon si Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Sa EPD version ni siya ang pulong sa Dios. Okay? Bisaya ni mga igsoon, ingon dire kabubuton sa Dios nga ang inyong kinabuhi hinlo. Busa likayin ninyo ang pagpakighilawas gawas sa kaminyoon. Kinahanglan angay nga masayran sa matag usa kung unsaon pagpugong sa iyang kagalingong lawas diha sa Dios nun og dili sa lawayon nga pamaagi. Ayaw kamo pagsunod sa inyong tawhanon nga mga pagbati sama sa gibuhat sa mga wala nila sa Dios. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So ako lang ning palawman palapdag maayo mga igsoon kay ako nabantayan nga gihimo ning normal sa kadaghanan karon. Siguro para nako normal lang sa mga wala kabalos kamatuoran sa walay Ginoo, sa walay hingpit nga relasyon sa Ginoo. But sadly na mga Kristohanon nga na-involve ani. Nganong kabalo ko? Daghan kayog muduol nako nagpa-advise about ani nga problema. Okay? Again, ingon si Pablo sa 1 Tesalonica 4:3, kabubuton sa Dios nga ang inyong kinabuhi hinlo busa likayin ninyo ang pagpakighilawas gawas sa kaminyoon. So, si Pablo nagklaro diri sa iyang mensahe igsoon nga kabubuton sa Ginoo nato, labi na mga followers ni Jesus Christ nga atong kinabuhi limpyo, hinlo atubangan sa Dios. Labaw sa tanan. Of course, atubangan sa mga tao nga nakaila nato nga mga Kristohanon ta, no? Kay kanira bang ubang mga tao sa palibot moingon na mao nay Kristohanon, no? Naman lagi gihimo nga dili maayo, no? Naglive-in man lagi nya og live-in ra ba kay bisan pag mo justified na nila mga igsoon nga wala man migihimo nga di maayo, no? Ang ilang una kana kay naglive-in mo ay ko inglag nangadji mo didto, no? Naadjud mo gihimo nga himuon lamang sa mga minyo na. Tanaw kabubuton sa Dios nga ang inyong kinabuhi hinlo. Busa ingon si Pablo, likayin ninyo ang pagpakighilawas gawas sa kaminyoon. Okay? Ang pagpakighilawas igsoon gift na siya. No? Ang sex pero angay na himuon sa minyo sa asawa uban nimo. Gawas ana outside ana igsoon nakakumit na kaana og immoralidad atubangan sa Ginoo or sala atubangan sa Ginoo. Wa ko nagingon na pero ang pulong sa Ginoo lang ni. Ako lang ning gihatod ninyo. Kay karon igsoon uso na kayo. Matod pa sa mga pastors nga kaistorya nako. Pastor, tagsara jud kay na gikasal nako karon pastor nga walay na itabo. Sagaran pastor mauna no? Kay gihimong common ingon ang Romans 12:2 nga dili ta magpauyon nining panahon na sa kalibutan. Sa panahon karon sa kalibutan normal ra ni ang pakighilawas nga dili minyo. Normal rang live-in, normal ra nga anakandaan ang uban before kaslon nahilabta na. Kay moingon man ang diskarte man ang ubang malaki ngani ko sa una sa wa pa ko Ginoo. Okay ra na kay musabot ra mong Ginoo kay mao ni ikaw biya pud akong pangasawon nya.
Maulang gyapon moabot ra man ta ani, so maayo ning atong suyan nga nadagang kay diskarte, pero igsoon nagklaro diri ang pulong sa Ginoo nga giingon ni Pablo nga ang kabubuton sa Ginoo nga magkinabuhi ta nga hinlo, putli, limpyo, atubangan sa Ginoo, labi na mga Kristohanon ta. Busa likayi ang pagpakighilawas gawas sa kaminyoon. Amen. Unsaon ni Lord pag-bless atong relationship kung nanatay gibuhat nga wa nalipay siya. Unsaon ni Lord pag-bless atong relationship sa unahan o unsa man diha nga ato nang gihimo ang himuon lamang sa mga magtiayon. Next line, verse 4, kinahanglan angay nga masayran sa matag usa kung unsaon pagpugong sa iyang kaugalingong lawas. So naay self-control. Mapugnan di ay ingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga naay gitawag og fruit of the Holy Spirit, ug ang pinakalas sa fruit of the Holy Spirit, self-control. Now, if you have the Holy Spirit, kamong mga nag-uyab da, naay karelasyon nga wala pay kasal, kamao mo magpugong sa iyong kaugalingon. The reason why dili mo makapugong sa iyong kaugalingon, why? Because ning spend tag time sa presence ni Lord nga gamay ra pug kaayo, no? Huyang ta spiritually. Why? Dako pa tag time diya mag-scroll sa Facebook, sa Reels, sa mga butang nining kalibutan nga way hinungdan. Sige tanaw mga salida, Netflix or unsa man atong gikoy-koy diya sa social media, gamay ra tag time to dwell in the presence of the Lord. Mauna nga weak ta spiritually. Madala ta sa tong unod nun nga kailibgon or lawas nun nga kailibgon, no? Mao nang walay self-control. Pero nagtuo ko igsoon kung naatay Holy Spirit, naa gyud ni self-control. Amen. Makapugong ta unsa gingon diri, kinahanglan angay nga masayran sa matag usa nga kung unsaon pagpugong sa iyang kaugalingong lawas. Amen. Atong lawas templo ni sa balang Espiritu Santo. Nay ubang mga Kristohanon moingon nga wa koy bisyo, proud kay sila. Way bisyo, di mo inom, di mo sigarilyo, di mo suyok ug syabo unsa man diha, no? Wala na involve og drugs, anything nga makadaot sa lawas, pero naa ka diri premarital sex. Nag-involve kaning pakighilawas nga dili mo minyo. Kinsa may nadawta na lawas manggipon na nimo niya atong lawas templo sa Dios igsoon. Amen. Ampingan nato ni nga mahimaya si Lord. When we say temple of the Holy Spirit is in the first place, He is holy. Holy siya, di siya basta-basta mo puyo kung hugaw ta. Yes, dili ta perpekto. Pero once we have the Holy Spirit will never encourage us to commit premarital sex or to commit sex outside marriage. Amen. Mao na mga igsuon nga ako ning gipainumdum niyo tonight kay uso na kay ni ron. Dagan kay nagpa-advise na ko ani even nasa worship team. Ang uban nanay mga disciples nagministry na. But still ning commit sila ani sa ilang uyab og pagpakighilawas gawas sa kaminyo. Ang ilang rason, tao ra man gumi pastor na dalam, you know. Ayaw na himuang normal. Ngano man insulto na sa Espiritu Santo nga mag-produce og self-control. Again, unsa man tong 9 fruit of the Holy Spirit: love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Insulto na sa balaang Espiritu Santo na ay pagpugong sa kaugalingon. Usay man gud po atong problema kay kana bitang way limit atong panahon sa atong uyab. Sige tag di sige tag kuyog-kuyog, mas dako patag time sa atong uyab kaysa sa Ginoo. Mao nang usahay nga malupig ang ato ang espiritu kaysa atong unod bitaw. Mao na nga kung musulod ang espiritu sa kaulag, ako nagtuo man ko nga kaulag na, why? Kay ang love igsoon makapugong. Amen. Kung tinuod na nga love ang atong gibati igsoon. Unsa man tong kuan sa love, di ba? Naman to. Love is patient. Mapailubon o makapugong ang tinuod nga gugma. Ang tinuod nga gugma mga igsoon makapahimaya sa Ginoo. Anything nga nagtuo ka gugma na pero nakay gihimo nga immoral at tubangan sa Ginoo, that's not love at all, that's lust. Amen. Mo na magbantay ta if you want nga i-bless ni Lord ang atong relationship, labi na nga padung pa mo, engage pa mo, wala pa mo lisensya. Amen. Pasaylo ako, ingani jud ko. Kay gusto lang ko mutabang, kay kung gusto ta nga magpuyo nga i-bless ni Lord ang atong marriage, atong relasyon, relasyon pa kay di pa man minyo. Okay? Kinahanglan nga in our relationship right now nag-glorify si Lord. Dili ta mo buhat aning gitawag dire ni Pablo og pakighilawas nga gawas sa kaminyoon. Lisod man pastor, lisod yun na. Kung ikaw ra panuban sa tabang sa Ginoo sa balang Espiritu Santo, na adyoy self-control. Amen. Self-control again. Kayon sa next line, no?
Ingon sa verse 5, ayaw ka mo pagsunod sa inyong tawhanon nga mga pagbati ra mo na to feeling nga muron nindot i-commit ani nga kuan butanga. Pagbati ra na sama sa gibuhat sa mga wala ni ila sa Dios. Kana dayng mga mubuhat anang mga butanga, mubuhat anang pakighilawas nga gawas sa kaminyoon. Mga tao na batod pa ni Pablo nga wala ni ila sa Dios. Pero kita kaila man kata Ginoo, di ba? Inyo namang gidawat ka, ato naman kang gidawat si Jesus as our personal Lord and Savior. Kristohano naman kata, Christ followers ta. Kaila ta sa Ginoo. So kabalo ta mo buhat og mga butang nga nakapahimaya sa Ginoo. Likayan natong pakigilawas nga wala malipay ang Ginoo. Again, don't get me wrong, ang pakigilawas dili siya sala. Gift from God na siya og himuon sa mga magtiayon. Amen. Mo na mga igsuon nga kung gusto ta nga i-bless ni Lord ang atong relationship hangtod makasal mo, magkaanak mo, na ipabor ni Lord. Dapat kamao ta mo pugong natay self-control aning mga butanga. Amen. Kay kaning mga butanga igsoon mao ni makapahugaw nato. Matod pa sa tong gibasa gani na gusto si Lord nga mahimo tang putli atubangan niya. Because our God is holy. Ug ingon siya, be holy for I am holy. Kinahanglan igsoon magkinabuhi ta nga balaan, putli, limpyo atubangan sa Ginoo. That way i-bless ni Lord atong relationship. Gusto mo kag pabor sa Ginoo, sa paghatag ni Lord og pabor naguna-una na mo. Amen, wala pa mo lisensya. Pastor tao no, di ko mo to. Yes, tao ra pug ko. Pero yes, when we say nga tao ra ta dili ta perfect, mang natintal ka na. What's the use of the Holy Spirit and the self-control? Amen. Limitahi inyong panahon. Kundili, take time to dwell in the presence of the Lord nga, nakay quality time ni Lord. Gingon sa pulong sa Ginoo, walk in the Spirit para dili ta madala sa lust of the flesh. Amen? And, usa sa pamaagi nga nag-walk in the Spirit, kanang mo spend ta quality time ni Lord, meditating His Word sa Bible, maminaw mga worship song, mag-worship, and then magampo, something na igsoon. Dwell in the presence of the Lord. I mean, soaking in the presence of the Lord. Spend more time in the presence of the Lord. Para ligon imong espiritu. Para ma-produce ng gitawag self-control. So whenever tintalon ka sa yawa nga mo commit og pakighilawas nga dili pa mo minyo, makasukol ka. Kay ngano man ligon man imong espiritu. Dako man kag time nga nag-dwell sa presence ni Lord. Again, igsoon, ang pakighilawas gasa na og himuon lamang na sa magtiayon. So, ang uban siguro masakitan, masuko mo na ako, pero maog na ang pulong sa Ginoo. Again, if we want nga si Lord mo bless sa atong relationship, di pa mo minyo, ayaw mo pagbuhat og mga butang nga himuon lamang sa mga magtiayon. O sa kagamayng pagpahinumdom ning taknaa sa kagabihion, ampo amping abante. To God be all the glory. God bless.